Sa mga ginikanan da, nasama na akong trabaho. Proud ko sa inyo, kaya kamot mo para sa yung anak. Proud po ko sa tuglingon mga. Kaya malipay ko kung manak mga makakaon. Sa kong hinaguan. Chinilas, nabugto pagid mga, ambis kay di pares. Nabugto pagid noon. Tara mga, magsugod naghakot sa bagol mga. O dire mga, kita ninyo mga, ang sa kalisod ang nagian mga. Na baitigo ni Sura mga, anak, kana manindana ko mga adto. Tara itong bagol sa ubos. Hindi mag-alisot ng ngadaan mga kay gikan ni sa dining sa paghimog highway sa Igbaw. Mo ni kalisod ng bato din mga ato ang nakalakangon. Ay kung bato. Oh, delikado pa na umaga. Umaga. Shout out day kayo da sa mga anak da mga na nagbugal-bugal pag klase mga, pag eskwela mga. O lantawa ninyo ni. Lantawa ko ninyo mga. Lantawa ko ninyo mga estudyante diha, babae man ug lalaki. Lantawa ko ninyo og sama ako ang inyong ginikanan og trabaho. Tanawa ko ninyo usa ka lisod mangitag kwarta para lang makatabang sa pamilya o makahatag sa iyong pamasahe. Pananglit na lang ako pa ko estudyante pero pananglit na lang ni akong sulti karon. Shout out kayo sa inyo da mga estudyante da, mga babae mag lalaki na punta dili mo mag bugal-bugal sa klase, dili ninyo na ako ng barkada kay dili lalim ang pagpringkamot sa ginikanan para lang kamo makaeskwela. Kay kini ako karon sa una sama ko sa inyo pero wa ko makadayon pag eskwela kay tungod kay lisod me kay among lulag-lulad amo may gibuhi. Mga wa ko mapadayon tuyo kay sa bugas pa lang lisod me. Why kapod ako lulag-lulo sa kwarta ako mama kung papa mama kamo diha na nag ipa-eskwela sa ginikanan sama na akong trabaho yung ginikanan. Ayaw mo pugal-bugal kaya di taon lalim pagpamingkamot para lang makakwarta sama na ni hundaan ang gigian mo ni kalisod. Kung makita ninyo pag agin ako na karon magpasan og sa sakong bagol kadi ilalim o kamo di mo maningkamot pag eskwela ingon po masama sa ako kung dili mo kontraksyon magsasaka managat og kuan mamagol. Anak rata kung di mo magtarong sama mo nako, kung di po mo trabaho sama nako wa mo kanon labi naglisod mo sama po nako. Sige tanaw tanawa ko ninyo mga og tanawa ninyo diha sa mga naka kitaan ni nga video. Salamat ako daan kay tanaw pod mo ug unta ma-realize ninyo ug unsa kalisod ako pagpringkamot sama sa inyong ginikanan ug sama sa inyong ginikanan akong trabaho. Parehabi trabaho mga sa inyo sa parehabi trabaho sa inyong ginikanan. Tara kita ako ninyo sa kalisod akong katkaton para masagka ang bagol sa Igbaw to sa highway para mapisar. Mga salamat sa mga viewers diha unta mga na suportahan niyo channel mga. Salamat kay sa tanan mga. Kadong po sa ubos mga. Oh, dara. Ang ginikanan diha. Sa mga ginikanan diha, nasama na akong trabaho. Proud ko sa inyo, kaya kamot mo para sa yung anak. Proud po ko sa tuglingon mga. Kaya malipay ko manak mga makakaon. Sa kong hinaguan. Og unta sa mga estudyante diha, marilit nyo ni. Hindi lalim magtatrabaho sa inyong ginikanan. Pilit pagtaro mong eskwela. Mauro na akong sulti sa inyo ha. Oh tara mga, hanot na punta. Kuha, bari tapong gumaga. Ay, hintag maabot karong alas 5 mga sa hapon mga. Mahurot na ako akong hinikot ganina sa tuo sa kablog mga. Mga na, nagkamot ko karon mahurot na ako. Mga, babanay ko niya mga. Salamat kayo sa mga viewers ya mga.
Maga, ano to punta? Hakot! Mara maga, oh, chinilas, nabugto pagid maga, ambis kay di pares. Nabugto pagid noon. O maga, sige liya punta maga, hakot kaya punta. O, tamaga, supportaran niya ako channel maga. Tamaga, may nga maga, hakot na maga. Akong nabili ng chinilas. So, maga, upat ato sa ako ton hakot. Minta moro to nung pito ko sa ako maga ato hiniktan he. Bagol. Pito ko sa ako maga. Bani ko niya maga. Maga, basa na gaya ko si akong bado, akong jacket mga singot maga. Pero padayon nagapunta maga. Magano yung maga? Padayon nagapunta magkakot maga. Bali ato nakot maga, ano to sa ako mga 5. Karong nga balik unom na ni. Kay panguro to maga. Bisa mga 7 lang sako, tama dito 7 sako ton hektan dai. Maga ubani ko niya maga. Maga, kini nga balik karon maga, papito na ni ka sako maga, papito na ka sako. O padayon nga punta maga, o nya maga. Pagpakita sa inyo maga akong agigian maga anto sa unhan. Dito sa unhan maga, ako kita sa inyo maga. Maagi ta kilid sa pader. Layo pa ni layo pa mga usa mabot dito. Maga banay ko nyo maga, o padayon ta pagkakot sa papito ka sako maga. Dara maga. Oh. Ini sa pito ka sa ako na to maga. Ang gihakot. Oras ato karon maga. 5:08 na maga ng PM maga. Alas 5 na sa hapon maga karon. Karon maga oh, tandaan maga. Daan yung daan maga. Sud ni maga. Ang di lalim. Abot na akong ginhawa maga. Oh. Maga oh. Highway na dia maga. Uno lang pader dia. Subay pa puta diri. Sa unan. Diya maga andan. Subay pa puta sa unan para maka abot sa tungyutuan. Oh. Ito ini sura maga eh.
Tara. Highway na. Highway na ibaw na mga pader. Oh, maagi pa tagkabalang mo yan mga. Maagi pa tag-uma. Muli ko nasod mga atong gigian. Oh. Highway na. Ito mga oh. Sa dagat na unan mga. Kita ito dagat. Kelaran na itong dagat din eh. Oh. Mga. Oh. Terus. Mga oh. Natundahan. Manundahan mga. Una tayo payag na makitaan ka na. Payaga mga. Kanyuyo na mga payag mga. Kaya tago siya ang pilit sa payag. Para makaabot sa atong atuan. Oh. Kage. Oh, nara mga ang payag. Payag nyuyo mga oh. Dari oh. Mga. Gusto mga kapasag ka maganda na ito mga. Ato ni saka ang bagol po ni Igbaw. Padungan sa highway. Oh. Tara, sorry. Oh. Hah. Enggak. Udah na. Dara tumbagol. Dara tubutang. Oh, tumbagol nga. Dara to sumok da tumbagol. Maga, kita niyo maga sa kalisod atong gigyan maga oh. Dara oh, para maga. Dito mga klaro nitong dagat mga oh. Dagat. Oh, tara highway mga. Tara tumbagol. Tara tumbagol mga. Kaya ikaw mga highway na. Highway. Mga. Tamaga oh. Nah, tadi balik ni tamaga atau kau nonton gamit pas ang patok sa ako. Pas ang patok sa ako maga. Tamaga oh. Turang payag ni Yoyo. Ato na ba sa itong bagulan kaya makapasang tayo sa sako. Alam dugdugangan. Mga oh. Muna tayong gigian mga. Dari ta banda agi. Hindi na oh. Kaya ito banda na agi. Bali maga nakabiyan iba na ta sa itong trabahoon. Martuldoon lagi ng adlaw mga pisar na gid. Na mga oh. Tara mga. Yan na sagingnan. Oh, so ang patiglam saging. Oh, kita nyo mga. Kana mga ngadaan mga. Di ako agi mga sa paghakot karong bagol. Maong di lalim mga ito paghakot mga. Hinahinar ta mga. Nagbitas pa akong chinilas.